Ikanapulog-tulo nga Domingo sulod sa tuig. Kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Kining mga pulong ni Jesus nagpahayag og halawom kaayo og batakang kamatuoran kun unsaon nato pagkinabuhi. Kini nagtudlo nga sila nga nagpuyo sa kahakog sa paghuna-huna sa kaugalingon lamang dili mulampo sa ilang tumong ug tuyo sa kinabuhi. Sila nga mga hakog nagtinguha sa pagtuboy sa ilang kaugalingon, naghuna-huna nga mao kini ang labing maayo nilang buhaton. Apan si Jesus tataw nga nagtudlo nga kun magpuyo kita sa kahakog, giuna pagpangita ang kaugalingon labaw sa uban, mawad-an kita sa labing mahinungdanon sa kinabuhi. Mawad-an kita sa atong kalag. Sukwahi niini, kung nagpuyo kita nga mabination, giuna pagtagad ang uban kaysa sa kaugalingon. Niining paagiha sa tinuuray, atong makit-an ang matuod nga katuyuan sa atong kinabuhi ug makadangat kita sa labing halawom nga hugna nga maoy katumanan sa atong kinabuhi. Huna-hunaa ang panig-ingna ni Jesus. Dios siya, ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Tunhay nahiusa sa hingpit uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo. Ang iyang kalag misanag sa lunsayng gugma. Ug tungod niini, mipili siya nga mamahimong tawo sa tuman nag-antos ug namatay. Mao ba kini ang katumanan sa atong Ginoo? Labing tinuod. Ngano? Tungod kay ang iyang sakripisyo nagagikan sa kinahiladman sa iyang kasing-kasing kun kinsa gayud siya. Siya gugma mismo. Ug ang gugma kanunay manggihatagon sa kaugalingon, kanunay nangita unsay makaayo sa uban. Ang gugma maghingpit sa nahigugma kun kinilunsay, balaan, mabination, ug ang kinatibuk-an. Ang kamatayon ni Jesus didto sa krus, ang iyang pag-ula sa kaugalingon, wala lang nagluwas kanato. Isip anak sa Dios, napadayag usab dinhi ang iyang kaugalingon nga hingpit nga katumanan ug katagbawan diha sa iyang tawhanong kinaiya. Kini tungod kay ang iyang kamatayon buhat man sa lunsayng gugma. Pamalandong. Sa akong kama bination, kanunay ba akong nagmanggihatagon sa akong kaugalingon, kanunay nangita unsay makaayo sa uban? Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni ana, si Eliseo miadto sa Sunam diin magpuyo ang usa ka babayi nga dato. Giagda siya sa babayi sa pagkaon. Busa matag-agi niya ni adtong dapita, muhapit gayud siya sa balay sa babayi aron sa pagkaon. Ug ang babayi miingon sa iyang bana, "Nasayod na ako karon nga ang tawo nga kanunay moagi dinhi usa ka balaang tawo. Maghimo kitag pagapaga ug butangan ta kinig higdaan, lamisa, silya ug suga aron nga inig-anhin niya makapahulay siya." Usa ka adlaw ni ana, mihapit ang propeta ug misulod sa lawak. Ug si Eliseo miingon, "Unsa may mahimo nato alang kaniya?" Si Gehazi mitubag,
Wala siya'y anak ug tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, tawga siyag balik. Sa diha na ang babaye, si Eliseo miingon, sumad karon, magkugos ka nag-anak nga lalaki. Ang babaye mitubag, dili ka na mahimo sir, propeta sa Dios, ayaw akog tiawi. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Gisangyaw ko ang imong katarong diha sa bagang katawhan. Wala ko pugni ang akong mga ngabil ingon sa imong hibaw-an o Ginoo. Kay miingon ikaw, ang akong kaluoy hangtod sa kahangturan, diha sa langit imong gilig-on ang imong kamatinumanon. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Bulahan ang lungsod nga nasinati sa masadya nga singgit, diha sa kahayag sa imong nawong. O Ginoo, naglakat sila. Sa imo ngalan nagasadya sila sa tibuok adlaw, ug pinaagi sa imong katarong gibayaw sila. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog, ug tungod sa imong kaluoy, gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among taming, ug iyaha sa balaan sa Israel ang among hari. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato, nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod ni ini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab, ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios, hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mupas-an sa iyang krus ug musunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo.
ug ang modawat sa tinuod nga maayong tawo tungod sa iyang pagkamaayong tawo, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tawo. Ug hinumdumi kini, kadtong magpainom bisan nalagbog ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayud. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.